Sugda na sa Huwebes, Agosto 14, sa Senate Committee on Games and Amusement ang imbestigasyon sa negatibong epekto sa online gambling sa nasud. Matod sa chairman sa komite nga si Senator Erwin Tulfo, prioridad niya ang mahisgutan ang plano sa resolusyon kabahin sa epekto sa online gambling nga iyang gihulagway nga usa ka nagkagrabing krisis nga kinahanglan natagan dayon og aksyon. Lakip sa ipatawag sa hearing ang Philippine Amusement and Gaming Corporation kung PAGCOR ug Department of Finance kung DOF aron timbangon ang mga pros and cons sa industriya kung ideklarar ba kini nga illegal. Gingon ni Tulfo nga kulang sa regulasyon ang online gambling, hinungdan nga walay kontrol ang katauhan sa pagsugal ug bisan ang mga kabatan-una nalambigit na. Bisan pa nga pabor siya sa total ban, kinahanglan pa kining susihon kung mas bugat bang kadaot sa katilingban kumpara sa kita nga makuha sa gobyerno. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa pagkatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!